Hi guys, di ako karon sa among parlor. Nakauban si Kulot. Kulot nga apil-apilon. Mag-joke time sa Nako istorya ninyo. Hi daw eh. Nasi apil-apilon. Hi daw. Mag-joke time. Video call. Nako yung istorya ninyo. Nagmisa ba ang pare? Misa ang pare. Dihing kanta siya, ingingon siya. Ang kolekta na akan ako. Tawa. Sos. Nakadungog man ang kuan. Kanang bitawng mag-ingon sa unsa kana? Kampana, kanang mag-ingon sa kampana ba? Pag-ingon sa kampana hingingon man tonga. Tonga. Nya nakadungog man ang kuan, nag-organ. Ina tunga kuno sila padre sa kolekta. Hinagpa sounds po dag nag-organ yan. Angay lang. Maura si ita. Bye. Bye. Click subscribe.